Ay gikan diri sa University of Las Vegas or University of Nevada sa City of Las Vegas, UNLV diri sa City of Las Vegas sa State of Nevada sa United States of America. Karong oras ha, duha ka Cebuana magpabaksin na sad. Ang una, taga Santander, Cebu, si Mami Gloria Malubay Magno. Sa taga Santander ba? Asa na pita? Say hi sa mga taga Santander. Hi, taga Santander. Uy, naatang kus lungsod. Among balay nas likod sa munisipyo. Tataw na waka uli sa Santander? Oo, kay tungod ning unsa ni ngalan? Pandemic? Pandemic. Pandemic. Pero, nindot kita ito makauli ka kay Sa April pauli ko. makapamista. Makapamis na may kanitanan. Ayos. Ayos, Okay. good. Okay, Okay, thank you. Alina, itaw din yung mask. What does that Kaya bago. Kaya usa, taga dalagit ng usa, upabaksin sa ning usa, to agauna na. Itaw yung mask. Okay. Si Mama Lucy. Oh, Mama Lucy. Taga dalagit. Taga lungsod sa dalagit eh. So, sulod namin diri sa UNLV, mga amigo, mga amiga, University of Nevada, Las Vegas, nga eskwelahan. O niya, amo nagikuyoga ni mga senior citizen na ni. Senior citizen, pero mga bata pa man ni. Mami Gloria, pila na edad mo? Uy, ayaw lang kay maulaw ta. Pero wa pa kay senior citizen, no? O senior na? Senior na? Para. Pero bata pa man lagi ka. Oo, guwapa man. O laksok ne, senior. Muna ang dunia sa Santander. Basta guwapa, dili senior. Pag pobre, senior. Patay. So, dara. O niya, magpabaksin ni sila. Kaya si Mami Gloria, first dose pa ka, Mami Gloria, di ba? No, first. First dose. Yeah. Oo. Si Kay Mama mauli, Lucy lagi sad. ko, kay mauli. Kato si Mama Lucy, first dose. Kini akong Mama Midyong nga kini ako inahan, humana ni siya first dose. March na po ni siya mag second dose. Ako sad, human ako sa first dose. Padong na sad ko sa second dose. Second dose ka. Oh, si Gloria, si Kusina ni Ganda, ug iyang banang si Don Sindong, humana sila second dose. Moderna ang ilahang vaccine. Ang ako ug ang akong mama, Pfizer. So, so kamong duha wa pa ta kay bawo. Isakay na mig elevator mga amigo, mga amiga. Kunya, excited na ning taga Dalagit kay first dose. Yeah, excited na sa taga Santander kay first dose. Dili ko excited adro. Excited. Ako na ni. Yeah, mo na ni. Sumusulod na dire. Matay mo rin. Inumitaw ka, iso kumita dagidalagit ka madalagdag. Patay. So, aray na mi dire guys. First dose na niya. 65 pataas, allowed na nga magpabaksin ron. Okay? Unya, kusog kayo, paspas kayo ang ilahang kung sa'y tawa ka ni. Paspas kayo ang pagpang-baksin diri. Oo. Puros na mga computerized diri. Eskwela ni ha? Computer laboratory ni siya. Diri, computer laboratory sa UNLV, University of Nevada, Las Vegas. RSP kas day. So, dara. So, moni ang part sa UNLV, University of Nevada, Las Vegas. Unya, katong giawayan ni Manny Pacquiao nga Thomas and Mack Center. Thomas and Mack Center. Motoy arena, motoy coliseum sa UNLV, University of Nevada, Las Vegas. So, sayon kay sabton, nakaaway si Manny Pacquiao diring dapita niadtong niaging mga tuig. Katong away nila nga Manny Pacquiao versus GC Vargas. Sa mo ni ang sulod nga bahin sa UNLV unya mo na yung sitwasyon diri. Padayon ang duha ka mga Cebuana ang magpabaksin karon kini sa kong tubangan si Mami Gloria Malubay Magno. Magpabaksin na siya, first dose pa rin niya. Uy, hulog. Usa ni siya sa mga papabaksin taga Poblasyon Santander si Mami Gloria Malubay Magno. Unya kana yang katang usa ni lingkod nag una. Ay, lingkod. Taga Dalagit, Poblasyon Dalagit si Mami Lucy pod. So, ang style diri sa
pag pangbakuna, kung Pfizer ka, primero, Pfizer sa kay kaduha. Kung Moderna ka, Moderna sa kasi kaduha. Dili pwede sa gulon ha. Libre ni siya ha. Libre ni nga pag pangbakuna. Way bayad. Way bayad. So Mami Gloria. Di, pareha sa Pilipinas na may bayad. Mami Gloria, wa ka mahadlok ron nga pabaksin ka. Wala, oy, isog pas patay. Uy, hawa. Imong mga pamilya nakapabaksin na wala pa. Wala kay balo kay Thomas Pilipinas. Ang ako igsuon nga naa sa Florida nagpabaksina. Pabaksin na. Yeah, Kasi may ngan, Jiripon Malubay. Jericon Malobay. Jerry. Imong mga anak wala pa sila ka-apil. Pabaksin. Wala pa kay naman sila sa California tanan. Sihay sa mga taga poblasyon o taga Santander, Cebu. Oh, hi. Labi na sa principal sa Santander si Emiliana Malana. Mhm. Ako igagaw o unsay ngalan na ni kananas registrar. Ako pong igagaw. Hi, hello. First vaccine. Mo rekomendar kanila nga pabaksin gid sila. Oy. Okay. Para mahaba ang panahon. Ang uban mahadlok. Agang kay tungod lagi sa chismis daghang bang na nakuan bas mga chismis ba. Mhm. Nga naay nadaot ngana tanan man ta mga matay. Ihatag ba ni nga daghan naman ta ipabaksin di ba? Nga mahadlok man ta. Nakay mga anak nga mga medical workers? Yeah. Isa man. Mga nurse. Imong anak? Oh, at Babae, saka, laki? Babae. Isa ba yan? PhD. Kakarito. Okay. So kini guys, amo ni pakita. Humana si Mami. Humana siya? Humana si Mami Lucy? Mama Lucy. Mama Lucy. Humana ka? Humana ka? Pugo kita na. Yawa ay. Paspasa no? O kabantay. Papahaway. Okay. Guys, humanang taga-dalagit si Mama Lucy. Okay ra Mama Lucy? Okay ra? Okay lang. Your full birthday? Siya na sa dosi. And then 3 to 1 5 Expert talaga pag Birthday to remember. pero Baptist na ako upat niya ako tusok. Persons with you. Samot na lang ko ka. Receiving the Pfizer vaccine. Pfizer ya, bay? Si Mama Lucy Pfizer? Wow. Are you on any blood thinners? No. Wala, ma. Like aspirin or Huh? anything? No. No, nothing. No? Okay, no problem. Are you immunocompromised? Are you immunocompromised? Cancer? Hoy, tampungin mo. Imong ilong tampungin. Ayan yung style. Pagkatanoon ka kung wala kay allergy. Hello. Sorry. Di no picture ko na. Pfizer, mami. So you probably just will have a sore arm, redness and swelling, and sometimes people feel kind of fatigued. Humana. Dali araw eh. Paspasa. So ingani ka paspas. Humana, dali kayo. Pfizer. Humana. So ako